Hello ladies and gentlemen, kini nga video angay para sa mga live-in partners aron ilahang masayran ang ilahang mga katungod sulod sa panahon sa ilahang pagpuyo-puyo isip magtiayon. By the way, ang live-in partners o gitawag sa ilalom sa atong balaod as common law partners ang tawag sa usa ka babayi ug usa ka lalaki nga nagpuyo-puyo isip magtiayon nga wala ni agi sa proseso sa kaminyoon. Ang common law marriages is governed by Article 147 of the Family Code of the Philippines ug kini niingon sa diha nga ang usa ka lalaki ug ang usa ka babayi nga adunay kapasidad sa pagminyo sa usag-usa magpuyo nga eksklusibo isip bana ug asawa pero sila wa miagi sa legal nga proseso sa kaminyoon. Ang ilang kita ug mga sweldo silang duha mauy ka panag-iya ni ini sama nagsamang bahin or in equal shares. Unya, ang kabtangan nga nakuha o naangkon nilang duha sa panahon sa ilahang pagpuyo-puyo, pinaagi sa ilahang trabaho o industriya, pagka dumalahon under the law on co-ownership. Ang mga kabtangan nga nakuha samtang sila nagpuyo nga mag-uban, pagka isipon nga nakuha pinaagi sa ilahang hiniusang pagpaningkamot. Og sila gapanag-iya sa managsamang bahin. Alang sa mga katuyuan ni ining artikulo, ang usa ka partido nga walay ikaamot nga salapi sa pag-angkon sa maong kabtangan tungod ang iyahang pagpaningkamot naglangkop sa pag-atiman o pagmintinar sa pamilya o panimalay, ang maong partido pagaisipon nga siya nakaamot sa pag-angkon sa maong kabtangan. Usbon ko nga ang mga kabtangan nga naangkon sa panahon nga silang duha nagpuyo-puyo isip magtiayon, kini pagaisipon nga silang duha mauy nakaangkon ni ini ug sila manag-iya sa managsamang bahin. Mao nga kung bisan na ang babayi nagpabilin isip usa ka stay-at-home mom ug ang lalaki ra ang nanarbaho ug nakapalit sa ilahang balay, the stay-at-home mom giisip gihapon nga co-owner. Tungod ang balaod nagpresyum nga kini nakuha pinaagi sa hiniusang pagpaningkamot. Timan-i nga walay bisan usa sa mga partido ang makabaligya, prenda o donar sa iyahang bahin sa maong kabtangan sa sulod sa panahon sa ilahang pagpuyo-puyo o gipanag-iya sa komon nga walay pagtugot sa usag-usa.